Gusto mong musunod sa kinaiya ni Juan o kinaiya ni Herodes? Asa may inyong sundon? Si Juan, iyang gipakamatyan ang pagpakigbatok sa sala. Si Herodes, mipatay aron panalipdan ang iyang sala. Unsa man mo? Sin protector or sin destroyer? Sa in English na, unsa man mo? Sabi ni saya, tig panalipod sa sala o tig gunob sa sala? Unsa man mo? Panalitan ka ng sala sa pagpamalikas, ka ng siging kasuko dias balay, siging yaw-yaw, di na ninyo panalipdan. Kusog ba kita manalipod no? Kasagaran, dahil ingon, kinsa bagoy dili kasagod, kinsa man say makapugong bisan ganing mangumpisal, mo ingon man, di jud ko kapugong pader. Kana pa lang na ang pagkasultiha daan. Kusog kay tang manalipod og sala kasagaran nato, labi na ng sala sa pagpamakak, kanang pagpangabit, kanang pag-premarital sex, kanang kasina. Kusog kita manalipod bisag pari, apil ng mga madre, manalipod sa nausahay. Kaya nga naman, gubot na padir, ug itugan yung tinuod, gubot na. Ay sus, aron wa na lay gubot, total, gamay raman sa nang butangan. Kusog kita manalipod, lipay kay yawa nga mahimutang sin protector, dili ta sin destroyer. Si John the Baptist, iyang gipapakita nga ang ato daing misyon sa kalibutan, maugyod ang paggunob sa sala. Nya aron maggunob ang sala, magsigi tagsunod sa sugo sa Ginoo. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, giwagtang nako ang akong kahibalo. Kani si San Pablo, usa ni ka-opisyal sa mga Hudiyo nga naglutos sa nagsunod ni Hesus. Gani si Esteban, ang atong unang martir, siya mo'y hinungdan nganong namatay ito. Kay bright kini si San Pablo, batanon, energetic, passionate nga pagkaparisiyo, purti gidiyang isuga. Pero pagkakita niya sa Ginoo, na converter na siya, matod pa niya, giwagtang nako ang tanan akong kahibalo, may man kini siya mutabi, di man kakabuntog anis lantugi, giwagtang kuno niya, isog man ni kay siya, di man ni mahadlok, pero matod pa niya, nagkurog ko samtang nakigatubang kaninyo. Nga naman, he emptied himself. So ang unang pamaagi aron mabuntog nato ang sala, matod pa ni Kristo, deny yourself or empty yourself. Ganay una. Kay kung mahimot ang self-centered, kanang atong kaugalingon mo itong higugmaon, maglisod tag buntog sa sala. Kay ang sala mo ingon magid na namiligro ka, hadlokon ta ba? Isulti na bantay ka. Anaon man ta? Mao tong gipriso si John the Baptist, warning na to. Mupadayon gani ka, dili ra niya na prisuhan ang imong sangkuan, lubnganan. Mao man ka ng prisuhon, warning man na, labi na silang panahon sa una. Pero ang sala ni Herodes o ni Herodias, gipanalipda nila, nga naapagid sila gahom, sila may pangulo, ang hari sa Jerusalem atong panahon na, mauman si Herodes, ang iyasang igsuon, wa say mahimo niya, kay isog man si Herodes, niya na inlove man sa si Herodias ni Herodes, iya da yung pangasawa. Nga doon na yung mga tradisyon na kining nisayaw nga anak ni Herodias, di man ni anak ni Herodes, mura man iyang pag-umangkon, kay anak man ni sa usasan niya kaigsuon nga unang nakapangasawa ni Herodias. Pero dili sa nang iyag yung bana nga gibuwagan katus Pilipi, murag napailain pag yung igsuon, pasapasa lang ba ang sala ba? Kani si Herodias, hiligid ni siya nga pagtakli-takli og laki. Ikatulo na din niyang takli si Herodes. Primero, napaanakan siya atong Herodes the second ko, no? Atod pa sa istorya niya, human, naminyo na po siya,
sa ni Filipe, ang manghod ni Herodes, kaning hari sa Jerusalem. Human gibiyaan na po niya sa Filipe, nakingminyo na po siyang Herodes. Kung atong tanawon, di sila particular about anang nabitang ingon nga kaliwat na nimo igso, di sa basta lami okay. Muna si Herodes dinhi, ang sinultihan palang Herodes, ihatag nako ang katunga sa akong gingharian nganha kanimo. Naibog na sad si Herodes sa dalagita sa iyang pag-umangkon. Naibog siya. Basta moingon na ng hari, ihatag nako nimo ang katunga, pasabot himuon ti kang asawa. Mao nay meaning ana. Mo to iyang gi-offeran si Salome, kay ang sayaw ni Salome singon sa gi-portrait sa mga kaning mga interpreter, kanang atong gitawag og dirty dancing, kana bang mosayaw nga gamay na lang kay tabon sa lawas ba. Kisa mo siya di maibog niya dalagita. Na tanaw ni Herodes at lata naman sad si Herodias, siya na sa dahil nindot na sa niya unsa may arang niya nga mahimo man niya tanan. O gani, sa akong gibasa dito sa Google, si Salome, ang una niyang giminyuan, maura sad ang iyang uyuan, usa sad gyapon sa mga igsuon ni Herodes. Ang una niyang gihimong bana niya, iya na sang gibuwagan, takli na sa siya glain, naliwat po siya ni Herodias, nagtakli-takli, niya mga kaliwat rapod, sumuning salaa, ang atong gustong protektahan. Parihagod karon kaning sexual sin, mao man iron ang ligon kaayong giprotektahan, sama ng same-sex marriages or unions. Ato man ang giprotektahan karon, gihimo naman gyud nato ron nga human right. Wa ta mo condemn sa mga effeminate o sa mga kaning lesbian. Yes, ato nang struggle na nato, pero kay sala man sad og pulos babae, pulos laki ang magminyo, ato nang i-condemn. Pero ang pag-support, ang pagdawat, ang paghigugma sa aning mga dunay intaway sexual nga struggles, ato na siyang himungon. Di na nato sila bugal-bugalan, dili na nato sila i-condemn tungod lang kay maunay batasan. Pwede man nga ikaw lalaki niya maibog kas imong kapwa lalaki, pero di nimo kuyugan, imo siyang i-destroy. Pareharago na nako pare, ambot ng mga madre, maibog basad ka na sila. Ako maibog pa man ko karon og babae. Pero kay sala naman na, kay ako nagpa-ordain man pagkapare, akong i-destroy. Parehara sa nas mga bana. Kamo mga bana, maibog pa man gyud laing babae ba? Klaro na inyong mga naong. Pero og buotan kang bana, imo nang i-destroy ang imong kaibog. Meaning, di nako ubanan ang akong sinful desire. Ang kang Herodes, I will pursue my sinful desire. Kinsay mo babag, patyon ta mo. Amo naroon ang kalibutan, gahimog balaod. Kinsay mo babag, prisuhon mo nako. Kakuha mo? Og mao na ni ang battle sa kalibutan. Ang pangutana, kamurong nanimba dinhi og ang online parishioners, andam ba mong magpakamatay aron pagbuntog sa sala sa mas gibuhat ni San Juan nga magbubunyag? Andam dili. Dili ay magtupad. Ing na andam ka? Oy, kinahanglan gyud mahimot ang destroyer sa sala, dili protector sa sala. Karon na ang atong mga gobyerno siging paningkamot o buntog sa sala, aning korupsyon, na daghang gipangkiha, gipangparisay na kanisang drugas, na daghang gipang dakop na karon kining atong kaning mga subversibo sa gobyerno, o gipang dakop na mga dagkong opisyal sa CPP, NPA, kaya nga naman destroyer man ni sa nasod. Destroyer. Nga naasad ni mga protektor nga nagsigi sa suporta ani. Mao na ni ang atong battleground. Pero sa sala, dili na ta kinahanglang moadtog laing lugar. Hain man ang battleground sa sala ni as atong kasing-kasing og huna-huna. Conquer sin in
your heart. Conquer sin in your mind. Mo nang ningon si Kristo, higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing. Mo na importante kayo. Mo na gibuhat ni San Juan. Nya, musunod mo ani. Tagaan ta mo og pamaagi. Unsa man? Pamalit mo og slot. Kani bang atong slot din eh. Suway ra gud ninyo palit, labi na gyugwa na jud kay kwarta, suway palit. Di ba mabuntog nimo ang sala sa pagka self-centered. Kana bang mahimutang church-centered, community-centered, dili self-centered. Mao na pinakauna. Mao na kining atong baligya dinig slot. Gatuo mo nga murarata ni gadua-dua, pero I am teaching you saan ang gitawag og self-denial in a very fruitful and gracious way. Tanaw na to ang mga kabus sa atong parokya. Nya kitang medyo arang-arangan og jutay, mga online og territorial parishioners, manghatag ta. Kay ako sa ning ipanghatag ngadto sa mga labing menos mga 2,000 ka pamilya nga mga kabus dinhi sa atong parokya sa San Vicente Ferrer, Liloan. Usa lang ni kapag practice nga mahimot ang parish or church-centered, dili self-centered. Kay mao nay kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag, mao sa nay kinabuhi ni Jesus ug sa tanang mga santos ug karon napahimusla nato.